Happy sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC. Mipadayag nga pahamtangan og silot ang mahingtungdang chronic kun mapamatud ang adunay sipyat sa pagpaanak nga misangpot sa pagkamatay sa masuso. Pipila ka oras human kini gihimugso. Ani ang akong report. I can assure you, even with the initial na mga kwan, kung naagyoy mga lapses, then naagyoy mo answer. Gipasalig sa ginaguan sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga magkik-alayon sa gipahigayong investigasyon sa kapulisan, kalabot sa gisangat nga reklamo sa inahan ni baby John Nino Anyosa. Samtang gipatinaw ni Dr. Gerardo Aquino nga dunay nakabutang nga cause of death sa death certificate sa bata apan didto kinibutang sa likod nga bahin. Una nang gikataho sa CCPO nga white cause of death ang dokumento hinungdan nga mipahigayon sila og autopsy. Gimando ni Health Secretary Janet Garin ang investigasyon. So na-endorse na nako sa ako successor. So if she will receive the result by next week, then we leave it to her decision. When I saw that letter, my instruction to my subordinate or kato akong next was to provide and to facilitate the required documents. Samtang mitambong si Garin sa groundbreaking sa 10-story building nga cancer center sa VSMMC. Lakip sa gisubhan ang PhilHealth Ward sa Tambalanan.